ko pag sugod sa pamalandong nato nining wake mass ni tatay karong gabi una. Katong di ko jud ko kalimot katong nakaadto mi sa Pampanga. Bago pa kong pari adto. Unya dito sa Pampanga na may Carmelite Monastery. Dako mag-adto mo pohon, dako ka dyan ilang Carmelite Monastery. Unya piskay tan-aw ng ilang grounds kay wa bitaw simintuha. Kanang gisudlay, murag gisudlay ng sagbot ng Bermuda. Nga matinga ka kay usa ka inigtan-aw nimo sprawling magkaadto na ilang nataran sa monasteryo, ilang hawanan na ilubong nga puti nga usa ra ka buo. Unya makita nimo kanang murabag mo siyahin jud tong moong lubong. Lubong dayto kara ang obispo sa Pampanga. Bishop Cesar Maria Guerrero, lugay na namatay 1961. Pero matinga ka sa isang lubong kay uway ngan. Uwagoy ngan kanang puti ra nga nga ni lapida kay iya di kuno tong huwis. Pero naay tulo ka words gibutang sa ibabaw, Latin. Latin niya. Pag ato gusto namo bulok magog Latin sa una kanang si Monsieur Ligason to yung maestro niya. 3 may grado sa 2.8. Esti David sa una. Mao man mga grado nga hatag ang si Monsieur Ligason niya. Pagbasa na mo sa isang lapida na ay marka di tulo ra jud ka Latin words. Jamoy birthday, wa jamoy day of death, why ngan. E mo di kuno toy wish sa bishop nga mamatay siya adto siya ilubong pero kanirang tulo ka word. Gibutangan dito Caro Dator Vermibus. Nya mga pare may hong kauban, maikog po kung mangutana kay inon sa tagbulukan ko po kang pariham ta ng eskwela o Latin mga pareng Cebuano akong kuyog. Pero pagtanaw na sa dictionary ito, uli na ko din sa katedral, iskay ito o meaning nga pamalandong. Katuda yung tulo ka words, Caro Dator Vermibus. Primero katong Caro, ang inihubad ito sa English, o hubaron is flesh. Unod na to. Karne kinta, Caro. Muna di ako anong word nga karne. Na dator, past participle man na sa English kay past participle nga given man ang past participle. So dator is past participle na sa word nga dari, o i-translate is given. So flesh given. Unya napoy sa ka word vermibus, di ba? Familiar man mo og wate, no? Culture, di ba? Vermiculture nga nabitaw tayo na magbuhig wate kay himong abono ba na pagpatambok sa yuta. So vermi means worm. So i-translate tong tulo ka words sa lubong atong mga obispo sa English is flesh given to the worms. Nindot po no? Binisayon launod nga gituwa sa mga wati. Muna dito gusto yung patsa sa obispo sa iyang lubong, unod nga gituwa o gilawog sa mga wati. Pagpahinumdum nato sa atong kaugalingong mortality. Mori sa una mga tiguang, unay gilaygay ng gagapinaw na mayon dito, uy, si padapan niya, wati na rabay wa kapirma, ano? Kinumduman na ekspresyon niya ng wati na iwa kapirma. Buti pasabot og wati na iwa kapirma, apiki na jud murag mauna jud ni mga panahon. Natando ko ani kay karon pa man ko kakita, mo pa po yung pagkakita ng lubong nga ingon adto. Caro Dator Vermibus. Kapasidungog kita karon sa usa ka amahan. Usa ka amahan, usa ka bana, usa ka apuhan, kansang kinabuhi gigahin niya diha sa pagtuman niya sa iyang kaapuhan, isip haligi sa pamilya. Nang inabuhi siya sa kinabuhi nga yano apan dungganan. Driver, ingon man usab empleyado sa Funeraria Gomez sa taas na panahon. Kining sakit ni tatay, makarelate ko ni kay maupod ni ang sakit sa akong amahan. Hubag sa atay, galing gatong akong tatay, karsinoma man to, kanang hubag nga daghan nga muraga gatapad-tapad ba, pero hubag yapon sa atay. Dali ra po to akong tatay. Tulong upat ka buwan na to niya. Askil man to kaadyo,
pagka-discover ng anay hubag sa atay, nagitambawan ng samot siya kaludya. Niya, mauto, nahimong pag-diagnose pa, stage 4 sa liver cancer. Nahindong sa iyang baga, o napiit ayan ito, kahindako ang iyang atay, napiit isang kasing-kasing. Mautong, wa na po siya kaginhawa sa mga katapusang gutlo sa isang pag-bedridden. Kaya lagi matud pa, anong siya tituday, anin medical practitioner. Kini ko nung sakit sa atay, matud ni Dr. Baluyo, asymptomatic. Di mo manifest og early symptoms. Karo Dator Vernibus, iyang edad is 75 years old. Di pa po nitiguang kaadyo. O di na po batanon. Nakaabot po siya o gitawag o katiguangon. Okay. Sa biblical numerology, 70 years na may graduation sa pagkatiguan na nasa Salmo. Our span is 70 years and 80 for those who are strong. So kamong gasitinta na din hing-graduate na mo pagkatiguan. Pasalamat sa Diyos kay hing-graduate na mo 71 kay sa mga Hudiyo, our span is 70 years and 80 for those who are strong. Kitang tanan naa sa gitawag og kalisang sa kamatayon. Ako bitaw rong gakaanam o kadaghan po niyong tambaw. Wow na po kabuok na ihong tabletas. Kada adlaw. It proved to be a burden na usay haguan ko. Kaya na mabuntag kay na ako'y diamicron. Inig ka human na po'y kiltikan kanang vitamin kuno na nga para di mo shrink ang ugat sa utok. Kaya reklamo man ko ni Dr. Baluyot nga kanang dimtanon ko kaadyo. Kasi makalimot gani kumpare ko. Makalimot kumpare ko. Pagkalauna na po'y Jardins do. Naan na po'y para kasing-kasing. Napagikan na ho, hingtumar na po ko ng si Tagliptin. Unja na po po'y atorvastatin. Basta kay wow lang hong tablitas, may labot ng vitamins. Haguan ko usahay. Magka-feel ko o burden. Niya mo nang usahay, labi na sa balilihan kay dagham itong painom ni mong tuba. Usahay kay makuwog bito ko gabiin na mo uli. Kasaon, huwag tuman, huwag kamo. Ini kabuntag sa mga ako, kamo lang may pag-meeting sa iyong isa, o sa iyong mga trabaho, at basta kolesterol, kanang ibo kay haguan ako magtimaan. Nagitagaan ko kung Dr. Bumpat o kanang tambaw na mandi hato sa padumra mo po ko self-pity. Uya naman ko, animura ko gadag ko tangan nagdamang mo dyan. Sa kabatan-o na mandi, noon time, evening, bed. Wa na po na gamita. Pero luyo ang ninangtanan, kanang itawag o dinayal, naalagi ang kamatuuran nga, kining atong lawas, maabot ang panahon nga, mupalyar kita. Sa musugot kita sa dili, mupalyar kita o magkaanam kita ka kuyang o kaluyan. Bisag dita mag-isgot og doktrina, bisag dita mag-isgot og Bible, ang atong kaugalingong lawas mismo, ang lihok sa atong kaugalingong lawas nagpahinumdom nga padung dita sa naay naay katapusan. Kanawa kamo mga nanay dihang 70 years old na kapin. Itandi ng ganano sa inyong aping sa pag-upang mong girigla, sa pag-upang mong nadaga, di ba? Perting hamisa dito. Madakinas ng langaw nga puwag lubot atong panahon na. Karong patapungan ng lagong di mo masabod na ilang sungo ka naghanata og kunot. No? Masama, what does it tell us? Na padungso ta sa pagka-dunay kamatayon. Kanagang atong memory, no? Magkaanam tagatiguang pila kay gayo mga sawa mo sa inyong helper, sa inyong jawi, sa inyong antiojos, sa inyong pustiso, gibutang, paghiman-himan. Nara din si inyong bunag, inyong antiojos na working, gipasangin nila, no? Kanang bata pata sa dyan naman ibuhanet o mga bangko. Ano magana-anak bitaw ka? Karon buhanet o bangkito, jadi mapahiluna imong hawa. Piti mo biti na
Padung ta sa katigwangon, padung ta sa pagkamay kamatayon, padung ta sa paggaluya, manusno ug hangtod nga maabot kita sa yugto nga kita mamatay. Naana tudluan na tandaan sa kinaiyahan nga mo ni ang dagan sa atong kinabuhi. Mo bitaw mga Griego sa unang kaslon sila, nindot at the end of the wedding ceremony, before mag-kiss ang husband o ang bride, ang grupo o ang bride, nasa sila seremonya, pagpahinumdum sa kanindot ang unsa, kanindot ang kasal, pero luyo ni ana na ang kamatuuran sa kamatayon. Sa di pa mohawak ang bana sa iyang asawa, di ko magkasal sa mga ancient Greeks, mo whisper ang bana sa iyang asawa. In English, mo yun ang bana of, someday you will die. Kiss. Inikasal ni na, kisa ni siya isang asawa. Yang mubawas mo itong bride, someday you will die too. Nagkani siya isang bana. Asaw na yung sunduga, mga magtiaso na din ni. Kasi iniguli ni siya, unsa mo ingon mo, isang banag, haraw kamatay. Tako ng gubot. Pero we are a people of faith. Hinto umata nga, kini atong kinabuhi na isumpay. Sa Ebanghelyo karon ingon ang Ginoong Hesukristo sa minatay, bakot. No, nindot kay Ebanghelyo karon, kay gidadyungan na gud nila glungon. O sa anak pa jud biyuda, padung na mag-imagine ka padung na ilubong, ikatagbo sa Ginoong Hesukristo, giingnan sa Ginoo ang inahan. At sa hila, sa giingnan ni sa minatay, bakot. O diha pagubutan ni managan ta, o yaya magita managan. Ingon ba din bakod ang minatay na hing istorya. Pero kinin ang theological message ani pag-ingon sa Ginoong Hesukristo sa minatay nga dong bangon puti pasabot nga Ginoo ra gyud dunay gahom pagbanhaw nato. Ginoo ra gyud, amen. Amen. Mahadlok ta ako naanaw kara adlaw ng kalisan sa kamatayon, pero bisag malisan ta mapatigbabaw jud gihapon atong pagtuo. Amadyo gani si tatay kay sa grasya sa Ginoo na ay naatang gapahiluna niya. It's a blessing kung ni mamatay tang nay mo pahiluna nato. Nay mo hipos nato, nay mo pabalsamar nato, nay mo palit na tuglungon nga mahalon, nay mo pamisa nato kaysa mamatay ta nga ibalin-og rata sa suok o puston rata og garbage bag na ilubong ta nga wa gani makahibaw og kinaduuan natong silingan. It's a privilege. Gani ang mga nangamatay ron para nila iskay na makamura na bang nangatuo. Sa gamay pa may kay pugson bito may mong tatay ato nga minatay kay damo lagi may kaon panglapdusan ko may kay di may adto tay kadto mo dito kay watay kaon ato may itong tanang minatay perfect to may atinda sa una kinahadlukan ang mga nangamatay sa antigira sa una magingangagod panganag panjo nga itong ipaliktos aning alimpo nga napadyoy gapas aning ilong o anang dunggan o bisa kakamatay katriha adto ra kahayaon lamparilya ray suga so mangginga nga unsa magatugo ng ilong kay wag balsamara pare dito tong putitod ug so mo galiwangi kan sa ilong modong atong kape unya ni kagabi na matiwag dai ti kahig og kape maglutaw tong aliwan di kan sa ilong sa namatay luka ko pero karon so mura na sila nangatug uban sa Ginoo ngano man dagan ni ko gimisahan nangamatay ng mga mautog naong sa buhi paghaya kinagwapuhan so taasa naman ng ilong sa una ni kumpitan na to sa St. Peter ng lami na hino imbis na matay no? Pero kining tanan nagpahinumdum nato nga naa nay maong realidad sa kinabuhi. Ang ato lang nga mosalig sa ingon na Hesus sa Ebanghelyo karon dong bakod kay mao ko ni isulti sa Ginoo ni Tatay Felix. Felix bangon. Agerio bangon. Mo ni atong gituuhan. Juliet bangon. Judith bangon. Adlaw sa pagkabanhaw.